na ako'y suggestion if pwede, no? Kung it depends. Sa mo follow, thank you, no? Salamat. Sa dili mo follow, well, anyway, it's your choice, no? So, before ko mag-homily, just a few minutes, I don't know how long, pero ako, may istorya lang. A few minutes, you have to close your eyes, tapos, maghunaw-na ka og what do you want, or what do you want in your life, or kung sa imong gusto sa may pa Bisaya, kung sa may imong pangayoon sa Ginoo, kana lang kung sa atong pangayoon sa Ginoo, a matter of minute siguro, di man siguro kahit taas ng 1 minute, no, nga complete silence ta. We have to close our eyes, and I tell you when to open, and mag-ampo ta, no? Including me. Mag-ampo ta unsay atong pangayoon sa Ginoo nga mo'y imong gusto nga pangayoon. Wa man siguro mawala sa ato, no, kung okay ra. At least you have to start with exercise. Tapos after that, I'll give my homily. No, okay ra. No? So, sa mga participate, thank you very much. Ha? Katong dili, naman sa Ebanghelyo pod na, katong mga maayo, malangit. Katong di maayo, maimpyerno. So, katong dili mo piyong, impyerno. No? Katong mo piyong, langit. Oh. Sige, ayaw mo piyong kay impyerno, dili bitaw. This is your period of time, no? So, I guess na sulti naman ako, no? So, start na ta karon og pause for a while, piyong nato atong mata, and in silence, no? Please close your eyes, no? Samtang naminaw mo sa ako, please close your eyes, no? Piyong na ang mata, palihog, piyong. Katong nagbaktas, di sa to kay mabangga man to og piyong. So, sa tanan na naglingkod na, please close your eyes. Ang karon, atong imaginon nga kitara, wa tay tapad, wa kay kauban, wala ta sa simbahan, nata sa atong kwarto, nang luhod ta sa kwarto, sa imagination lang na, ha, lingkod lang mo. Sa ato imagination na nato sa kwarto, so quiet, wa tay madungog, we are alone, kitara, nagluhod sa altar, nagatubang sa Ginoo nga nasa krusipiho, og sugod na takaron og pangayo sa iya unsay atong gusto sa atong kinabuhi, unsay atong mga butang nga pangayoon sa Ginoo right from this moment. ug after nato nasulti ang atong pangayo sa Ginoo sa mubo nga phrase in our silence, sa ato lang una-una we say thank you Lord. Sa ato lang una-una magpasalamat sa Ginoo. So simple say thank you Lord, enough na, and we open our eyes. Okay.
Kani siya nga exercise. Pwede na to ni mahimo sa inadaw-adlaw. Mubura siya, pwede naman 1 minute before we get up, no? Pwede ta mo before mo bangon or before matulog. Mag-usahay nga diretso na higda, usahay diretso na mata. Importante kaayo sugda nato ang atong adlaw or i-end nato ang adlaw. What do we want? Kung sa may atong gusto. Kay mao ni ang unod sa mga pagbasa karon. Daghan siguro sa ato nga nag-wish or nangayo nga, Lord, maayong panglawas lang sa ako ug sa akong pamilya or protection, no, sa virus or maybe some kwarta, no, kay daghay bayro nun or para sa future sa pamilya or nagkalandrakas o nagkalain-lain nga mga intensyon nga we find it so valuable, bililhon kaayo ang magsugod ta diha sa pagpangayo sa mga butang nga bililhon sa ato. Sugdan nato sa first reading, ang pinakabililhon kang Solomon is kaalam. Wala siya nangayog kwarta, wala siya nangayog power, wala siya nangayog longer life, wala siya nangayog unsa pang mga extra, only one thing, kaalam. A very powerful intention and wish gikan kang Solomon. Kung ako to, Lord, kuan Lord, mga 1,000 katuig ko mabuhi para taas-taas akong kinabuhi, survive yun ko, pero wala niya ipangayo ng longer life. Kita usahay, I don't know kung naabay nangayo sa inyo nga, unta, lugway-lugwayan pa, wala na ipangayo ni Solomon. Kaalam, kay karong panahon na, nawala na ng kaalam nga naa sa atong kinabuhi karon nga, very crucial o very important sa pamilya. Tanawa ha, ang bana nga wa nay kaalam, irresponsable na, magpasakit sa asawa, magbisyo dire, magbisyo didto, kay wa man naggamit og kaalam. Wisdom, not just knowledge. Pareha ka po sa asawa, nagka-problema, kay wa ni gamit og wisdom. Mga bata karon, wala na wisdom. Di na kabalo mo respeto sa ginikanan. Di na mao ang gipangayo nga hunahunao nimo nga your parents lived only once kausara. Pero kung makasukol, grabe. Kung makadumot pa, forever. Grabe mo no? Di gani kasuod sa balay, naitabo diri sa nasipit nga wa gid kasuod sa balay. Grabe na pud na. Wala gyud ka naghuna-huna. Nga utang nimo sa imong mama ug papa ang imong kinabuhi, bisan unsa pa na ilang gibuhat, wa gyud tay choice. If not because of them and because of God, wala ta diri sa kalibutan. We don't have the right to retaliate. Wala gyud, tinud-an na isa. Wisdom. Mao nang usahay, wa magutay kahadlok sa Ginoo ana sa Salmo. To fear the Lord is the first stage of wisdom. Wa na ganit kahadlok sa Ginoo, how much more sa imong ginikanan o sa mga tao na kapalibot sa imo. Crucial kaayo ang gipangayo ni Solomon. Wisdom. Kung naalang na sa ato unta, I'll be a good leader. I'll be a good follower. I'll be a good worker. Maayo ko nga tao kung nagamit lang ko wisdom. Kana maghuna-huna sa bangabi. Maayo ba ni o dili? O sakto ba ni o dili? Okay ra ba nga mulaag nga buntag na muuli? Di ka malaka kung ginikanan? Di ka ma-worry? Or okay ra ba nga mangawat ko? Or okay ra ba nga I don't know. No? Daghan mga pangutana dapat kana ang ginabuhat sa mga tao nga naay wisdom, naay kaalam.
sa sa sunod nga mga readings, labi na sa Salmo, sa second reading o sa Ebanghelyo, mauna po ito ang kakang Solomon kay iyang pinaka-importante kay wisdom ano. Karon gi-offer ko din unsa po yung mga bililuhon nga butang. And it talks about kingdom of God, the most treasured thing. Unsa may atong sa Ebanghelyo na sambingay may tungod sa treasure, pinaka-precious nga butang nga pagkakaplag niya, gibiyaan ang tanan, gibaligya ang tanan, gi-give up ang tanan because of a newfound treasure of his life, of her life. So pwede na biyaan ang tanan, mao na pud to. Walay iksapayan kang Solomon ug unsa pa to, ang iya nang gipangayo wisdom. Sa Ebanghelyo, gikalimtan o gibiyaan ang tanan tungod sa treasure. Ikaduha sambingay, tungod sa mutya nga talagsaon kaayo. Gibiyaan o gibaligya ko tan, willing to give up everything, tanan. Balik na punta sa pamilya. Ang bana nga nakigminyo, treasure na niya ang asawa. So willing na siya biyaan ang tanan tungod siyang asawa. Mo na isa sa mga pamalandunganan dapat. Kaya na ba biyaan sa imong bana ang tanan? Kaya kung kaya niya ang biyaan ng tanan, that means you are his treasure. You are his pearl in life. Ikaw ang iyang mutya, perlas. Kaya na nako i-give up akong inom, sugal, sabong, sigarilyo, laag, baji. Kaya na nako na i-give up ang tanan kay I have found treasure in my life, and that is my wife. Mao gaya po na sa asawa. Kaya dili man na ang bana mo'y nangabit, naman po'y asawa mangabit. Kaya na i-give up sa asawa ang tanan niyang kalipay kay she has found her treasure in life, ang iyang bana. Ug kaya kalimtan sa ginikanan ang ilang tanan nga gusto, they have found their treasure in life, ang ilang mga bata. Diba kanindot kaayo kung ingon ana unta no, willing ta mo give up Jesus Christ. Kinsay treasure ni Jesus? Not the Father, dili lang ang amahan. Ang treasure ni Jesus, kita. Remember that. Huna-huna kanunay, ang Ginoo in His power, being the Son of God, ang iyang treasure, ang iyang mutya, kita nga willing siya i-give up ang iyang pagkaanak sa Dios. Gibiyaan niya ang iyang throne. Gibiyaan niya iyang pagka-powerful. Gihukas niya iyang pagka-Ginoo. Nagpakatao. Nagpakamatay para sa ato. Treasure ta sa Ginoo. Valuable di ay tatanan. Just imagine. Ako valuable. Kanang imong tapad, silingan, pamilya, each one of us is God's treasure. Valuable kaayo. Kana unta ato makita karon nga grabe ta kabililihon sa mata sa Ginoo ug sa kasing-kasing sa Ginoo ug sa kinabuhi sa Ginoo. Kita pud usab unta mahimo pud nang kada usa sa ato kauban karon treasure pud sila. Tagaan ta natog bili. Gitagaan man tog bili sa panahon nga giluiban nimo imong bana. Bililuhon ba imong asawa sa panahon nga giluiban sa bana? Bililuhon ba ang mga anak kung pabayaan sa ginikanan? Bililuhon ba ang ginikanan kung di na itahuron sa mga anak? Mo nang gipa piyong tamo ganina, unsay pinakabililuhon or gipangayo nato sa Ginoo karong panahon na? And that matters a lot. You have to start there. Na ay daghan pa pero usa lang o daghan mo gipangayo pero kadto lang magsugod na dito. Unsay mga bililhon nga mga butang nga atong ipangaliyo po sa Ginoo sulod ning santos nga misa.
ug ato ba ning nahatag sa atong isigkataw, especially sa atong pamilya. Diha nindot no magsugod kay mabuhat lang ni sa kanong giingon kung naa kay wisdom. Mabuhat lang ni kung muhunong ta kadiyot, mupiyong ta kadiyot, muhangad ta sa altar, muhangad ta sa Ginoo, ug mangayo ta unsay atong gusto. Unsay atong gikinahanglan karong panahon. I don't know kung nakarelate mo no, pero sakit gyud pimanahon sa ako personally, sakit kaayo nga na ay nagpa-counsel na ay nagpatabang sa ako na istorya na nako nila. I don't know kung nakadungog na mo ani no. Na ako'y barkada taga Libertad. Naasahin pa ko dito sa una. Na sila'y duha ka anak. Ang bana, barkada na ako, gwardya sa Libertad simbahan. Na ay laing laki ang iyang asawa. Hilak siya, Father. Nagpatabang na ko kang Monsinyor, nagpatabang na ko sa mga pare. Kasi ako maayong buhaton. Ang uban, dili mo give up. Ayaw i-give up. Dapat ipaglaban. Ako hilak siya. Kalimtan ako ang gibuhat sa akong asawa, Pader. Basta muulit lang yun siya. Grabe. Di makaya. Kung wa kay wisdom, wa kay gugma, magwala yun ka. Pero wala. Ang gipangayo lang niya, muulit o muundang lang yang asawa sa iyang binuang para sa mga anak. Kay iyang mga anak, iyang treasure. Imagine ko no kung ikaw na sa iyang lugar. Magwis na ka og kilatan paunta. Mga mo paunta. Mabayros paunta mo mga matay. Anak, to sa iya, wala. Na-struck lang ko ba kay di siya pari? Gwardyara? Pero grabe iyang wisdom. So much respect sa marriage nila. So much respect sa Ginoo na nagbahin sila. So much respect gyapon sa asawa. So much respect sa iyang mga anak. Grabe. Naon tayo mga tao nga inana pa nga bisan sa atong pagpakasala, willing gyapon nga magpakamatay like Jesus hanging on the cross. Not willing to give up. Adi nako? No. Dili. So kaya ba nga ang treasure ng good niya? Pamilya. Sa ako nangingon lagi, sad to say, sa nasipit, there are a lot. Daghan. So kung naa pa manggani mga side trip unsa ba diha, naapay panahon. Naapatay mga butang sa atong kasing-kasing treasure nato like anger nga di gyud mabiya-biyaan, like pride nga di gyud mabiya-biyaan, o pagdumot sa pamilya, pagdumot sa magsuon, pagdumot sa silingan, di ba gyud na siya mabilin? Kana na ba gyud ang treasure nato karon panahon na, or are we willing to say, I'm sorry, can we be friends again? Pwede ba na? Pwede kaayo na. Desisyon na na. Ang problema lang lagi, ang treasure na nato karon, anger. Ang treasure nato karon, revenge, pride. Dili na maong ang gipangayo karong Domingo gabi una. So, after we attend Mass, i-try ninyo ng practice. Nindot kaayo. We will be in the center. No? Kanang shaky na bagong kinabuhi bitaw, libog na ka, magpa-counsel sa ako. Ano yung istorya? Hilak. Oh, sige, pahilak sa. Binako na kay crisis sa kinabuhi siya. Pero, willing ko to journey. Ang imong pain is also my pain. Or are also my pain. Sa may mga kasakitan. No? Lisod. And it taught me a lot.
He taught me a lot. Not to give up. So, sa kinatibukan, balik gihapon ta dito sa atong exercise. Unsa naman karon ang imong gipangayo sa Ginoo nga imong treasure? Kung nangayo mo gayna gayna pagsugod pa lang, kung naamoy gi-atter nga sa inyong nauna ba, unya inig uli, before matulog, basig mabag-o pa tong inyong gipangayo, you can still ask. Free na siya. And the Lord listens. Di kinahanglan microphone, i-radyo, dili. Even in your own room, even in your own bed before sleeping, the Lord listens. Remember that. Dili siya bungol. Dili siya buta. The Lord knows and sees what we are doing. So invitation ni karon nga ang ato mga priority, ang ato mga wants, ato mga wishes, ato mga needs, ato mga treasures, ato mga pearls, the Lord knows already. And we have to ask for it. Atong pangayoon kani nga grasya sa kadaghan-daghan siguro itong pangayo, one at a time lang, one at a time. Mangayo ta kada adlaw, unsay atong gusto sa atong kinabuhi, unsay para sa ato, unsay gusto pud sa Ginoo para sa ato. Nindot kay na siya exercise. Mo ni ang unod sa mga pagbasa, Kingdom of God, and ultimately naatay gipangayo, pero one thing in general we have to ask is the kingdom of God should be in our heart. Kinsa og unsa man ang kingdom of God, dili ka nang naay mga hari-hari, dili. The kingdom of God is Jesus Christ. Si Jesus Christ dapat ang atong treasure in our life. Si Jesus dapat ang atong pearl sa atong ang atong mutya sa atong kinabuhi. Wa nay lain. So willing na ta i-give up ang tanan nga mga palamuti lang sa atong kasing-kasing for Jesus to live in our hearts. Now, palibon nindo ato'y padayon ito pagtuo ang tanan. Nagato ako sa ka Dios, mahan, pagahom sa tanan. Ang buhat sa langit ug sa yuta. Na makita o dili makita. Nagato ako sa Ginoo, si Kristo ang buktong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod niya Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaya sa amahan. Pinay kaniya ng himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Kinaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansa sa krus sugo ni Poncio Pilato. Ganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw namanaw siya aron matuman ang kasulatan. Saka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga may mayaon at paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian ng walay